Ang simbahan sama pud sa ospital. Ayuhon ta diri at imanon ta. Ang pastor mo na ginagamit sa Dios. Amen. Mo nang sa simbahan, simba gid mo. Kung nagsakit ng espiritu, wala na kada sigon simba. Kay kung muundang ka sa pagsimba sa Ginoo, padayon kang patyon sa imuhang pagkamasakiton, espirituhanon. Ayaw gayud padayon na, adi na ko musimba kay nakasala ko. Samot na hinong mamatay ka. Amen. Imbis na ayuhon ka sa Ginoo kay musimba ka, nagpalayo na hinuon ka sa Ginoo. Busa adto kitag simbahan kay para ayuhon ta sa Ginoo. Amen. Ang ayuhon, gustong ayuhon sa Ginoo may amen. Hallelujah, simba kita pirme. Ingnon na to atong kaugali, simba gyud ko pirme.